A few moments later. Guys. Morning guys. Namin ang kahinog hinatod sa Jaan nga gwapa ka azu. Shout out sa ijaan nga ran ka gwapa tiging. Jami hatan ya siya. Kare utanon sa kare hinog. Agi sa hinog guys, lisparon pero utam isi ja. Gagmaglisik. Gagliso. Lisik ka naman. Kuya, kasi ni anak-anak guys na makanahan na naglisok. Lisok ko, no? Lisik? Lisik. Lisik gagmay-glusik naman nung ko, no? Lisik sa unggoy. Salamat sa nagkatudan eh. Ano na naman eh guys. Tam isi dyan ka sa ngitilawan. Kaya paano nila mo nang humbaon, unjang hapon. O kapag may gabi. Puli pumahaw. Tamis guys. I love it. Handa sa janggi hiwa-hiwa guys. Gaya ang lusok-lusokon. Kaya mga isa gadad po strip. Good morning, Day. Love you. Napag-practice sa tukuan ka. Ama nagita nga guys, ang igagaw. Kung ikag Manila, ama nagita nga. Nga mi. Kay, ang katilaw ang taon po sila. Ang kaangikan o karangi Alicia Bohol. Maghumba mi karon guys, ya. Huma nagkudkod si Kuya Gail, ya. So, ang basta to pakpakan tong nangka karon kaya mga matadtad. So, para paniud to, humbang nangka. Dara guys, pakpak nas papagabril, madyo na laman niya mang humbaan, namang suhaan diyang palis. Kaya, arong lami ba? Kaantang tinunuan. Nangabong-abong man ni karong kaana-ana, los-los. Ana-ana sa mong kunot. Bawal, karong di mga abhak ng bugan. Pwede na mong kunot. Pwede na ba kuno guys? Aba di papagabril, paglikay, karong way disgasya. Yes no? Ayan na guys, so si may muhiwa. And to naman po ikuan na to. Kinudkud nga lubi. So karon na laman guys, mga kuanon. So, tabang ra kun sa guys ug hiwag mga panakot. Si Papa Gabriel na rin mo magtadtad sa nangka. Humba. Ikaw po humba kay lami makamutimpla, lami dyan mo timplas Papa Gabriel guys. Og humbang nangka, mo gud dyan kinaham humbang nangka. Kaya ron ko nung makaana-ana, ha? Lami ba sa laway-lawa dyan? Jara, gawan. Taw. Binuara ba guys ha? Dan na guys, hinog-hinog na. Pero mura dyan kuan. Ano man? Maghailin, hilahan. Yellow naman na guys na. Hailin. Oh, ata nalatlanan maghapon siya. Arog yung mga humok na guys. Bahala sa nakahailan. Basta kayo kakauntag humbang nangka. Martis pa ni makaon. Ha? Martis pa ni makaon. Ah, grabe yung lugad. Martis pa ko na nipuhon ng makaon ng amang gulay guys. Grabe yung lugad sa dahil maluto. Pastilan. Maigod dyan na dari guys sa kaldero. Monik tuno nga pang pahumok guys kana. Pahamukan sa nasakay base ni dog hailan. Kay sa Papa Gabriel hailan ko naman martis pa may mga undan eh. Oh, pastilan. Di abang martis na ta mga padir. Maritis. Ha? Maritis. Oh, maritis. Tala, puno na kaldero guys. Tala takop kita-kitak ang. Oh, bate. So halingan na sa guys kay erong mahumok na kay base ni jag birnis na ta mga undan eh. Oh, pastilan. Sakto na sa guys ini ka luto kay di ay saging dia. Oh, dia ay saging. Dineng ag. Aman ay paris na rin guys. Kaya di mapibuad na rin eh. Buad ba nato pa? Buad guys. Magsugba po migbuad. So, okay kaso. Yes no. Manghiwas ako na rin mga panakot guys. Muna yung mga panakot sa manghumba. Sili, sibujas, luya. So, kanan sibujas guys. Sinatag niya sa hang ijaan. Nga katungwa pa kaazong naghatag pa na ng nangka. Kanina. So, hani panakatanan asyaro dim humot dani katang humba guys nga grabing daghanag panakot oy gisiun man agatang sili padir na palit ugh ya guys gisiun mahala ra bagad din tawag mga panakot ron samot na kanang biti-biti na pag-init na ris buhol ay so samot na pagka-dollars daning mga panakot ugutanon ganon talaga ang buhay yes no so manghiwas ako na rin guys sibujas and loya kay para natay panakot sa tong humba nga lutuon karon. Okay. Kani guys, sibujas nga hinatag sang ijaan. Hinatag po ni sa ijang kuan. Kaila nga balik jagi nga ni baka nangalata na ligi sugod sugi panghatag na laman guys. Oh, mo na kuan nga, mo na kuan guys nga basta mahal og mga baligja mga lata na laman jud, di jud mga halin. Yes no. Okay ra pag malipay lang pud ang mga pangtagaan.
Okay kayo. Uy, sana daoton man yung sili mong napili pa din. Daoton, ang sili napili yung Gabriel there guys. Ay, daot. Nandito na. Naman. Marami. Tapi gina ko may mga halin ng religious po. Ma-stock na ni guys, kaya wala halin ang mga gulayan dari sa mga kaya ano, crisis kayong mga tao, unza, daghan kayo yung nananampod. So mo nang, ang mga gulay dari mga panakot, awa na. Mahal pod. Awa na dyan, amot dyan ka. Pang mga person. Siyempre ang mga tao guys, kasi kami guys, mananam gazad mi. Pero makasave pod no. Wala pa'y konhon. Dana guys, amang panakot para sa mga humba. So na, dana tad-tad na sila. Bantazin sa Nenzo guys, kay mag-video sa kulad to. Mag-live mag-gugas Facebook ha. Dana guys, atang tanawan na gatang humba, be. O, bukaw na ba? Kaya nga mas papagabar, martis na ko na makaon. Be, ay, sus, ginoo ko, dali araw na humok pa dir. Parang lamia pa dyan guys, kaya nag-yilo-yilo. Kabangaan naman dahil eh. Uy, gararabing lamia guys. Katilaw gadyo tada ng humbang aral lamia kadyo. Kaya ispiso pa gadyo na itong sunub. Grabing kumplito pa na ito gamang kuhan. Kompleto gamang panakat na ito guys. Kaya, ang dali araw na humok pa dir. Yung kailon. Ha? Aral naman dali kadyo na humok. Orasyonan. Kana guys, nag-video ko kari para sa pang-upload sa YouTube. Nari Contes is watching. Shout out. Yeah guys, kompleto gamang panakot. Kompletos, ricados. Yan na. Lami gazan ni Dani. Lami gazan agi. Ha? Ito na. Na guys, gang live eh. Huwag pun mas live guys ya. Terus YouTube. Shoutout ko rin sa tanan. Grabe lami ag santol. Lami rin na pa. Ano nakazuka tamis. Tamis. Tagay ko gamay ra. Gamay ra. Tadara yung naakay tas lugasin. Ngatag santol. Kami sa lagi. Lulag asin. Ayan, lagasin. Okay, na guys. So lunod ang papagabril ag panakot. Aw day tuno day, piso day tong tuno guys. And ag panakot na nga grabing daghana ka azo buyag. Mo kanila. Na guys. Ngit-ngit naman kay ag isang aso dari. Okay. Pas manok ko he. Ha? Pa ako nos manok. Deh, tantanawin guys, halo-haloin. Wow, grabing lami akadyo guys. Ano makatuwang? Ala, diyan matuwang pa. Balinto, diyan tayo makaon na ni. Wow, aron lami akayaw. Shout out Raven Berlan. Shout out. Thank you for watching. Hani ba din? Takob naman sa kaliro at nakita. Tara mo Japon. Sige na. Okay. So, ito na guys. Gilunod ng ispiso guys. Paabot na naman tayo og mahauntong papagabril. Okay. Ang mga anak pa ni Udto. Ang itong pare saging. May saging dari. Yan na guys. Amang humbang nangka. Luto na. Uy, salamat Kadyo. Arang lami Kadyo guys, tiya. Wow, grabing lami Kadyo. Grabing lami Kadyo pader muluto. Naman ang gitilawan guys, ar lami Kadyo timpla. Salamat Kadyo pader. Pero wa na bitsin-bitsin. That's all. Thank you. Taw. Maghukat ka? Sige, maghukat ako nami guys. Malikod to nami ron. Yan ko na kay magdugol mo magkaon. Butang sa mga an ko nami una guys, magdugol ko nami. Grabe alimutawan pader. Magsilbi magdugdog kay grabing alimuta Kadyo. Kana magdison nang ka ano ba ni? Ha? Lami na kay unuron. Magdison nang daghan. Unuron magud si sanang ka guys kani. Unuron namin ni sa pahinugon. Dana.
kabangaan ra ba? Kasi mo kawan diha ngari mo. Ang mga ray makakaon. Wala mo mo Bahaw. anduay. Ayaw na aja way. Sige. Okay. So, cover. Okay, hatda na mo sila tos ubos unsa guys. Diyan na guys, diyan na, luto na. Diyan na, luto na mga anak taninjo. Mga anta ninjo, parisan og saging. Nganta ngaan, ya. Humbang nangka. Okay, kajo. Inan nga bugaong. Plus, inananan nga bugaong ipares. Oh, ang lamig azid. Ngantag humba. Humbang nangka. Mag-una-una may kaan kay parisan man mo karisaging. Ang mga chikiting luto ilaha. Namin yung piluto guys. Pero lamig magudi pares nga ni saging. Niudto ta. Niudto ta nin suntanan. Parisan og saging. Pila. Oh. Yan na guys. Garag bugaong. Dapay bugaong. Kailan mo isdang bugaong guys? Kana galing. Isdang bugaong, saging, og humba. Mo na isdang bugaong guys kanina. May pares dares among humba og saging. Patanahon sila. Nito ta nito. Ito. Miyaw eh. May. Mga bata o panangaon. Hindi ako natataon. Yeah. Kinagaling. Guys, busog nagperson. Pangisa kami dalas gawas. Yun to nagamang bibi kimyat. Nagamang gamayng badzi. Oh. Ano sama na? TikTok mo? TikTok tas kimyat guys. Kungita nas kimyat guys. Kayo si Zer pasagda na magkaon. Maglangan-langan. Unja. Di pa dyan hudton. So hungitan kaya mabusog. Kimikin mi. Hit na la. Tanga na mga isabawan nag-ija guys. Di man isa pabutang isda. Kanday daghan day kay matambag ka day. Arong sunod datang timbang mo bubugat na kang madidyo. Salamat sa karon na nagsulod sa mong daily vlog everyday. Salamat ka dun ninyo tanan guys and God bless ninyo tanan. So mara ta mong vlog karon. See you tomorrow guys sa mga another vlog. Love you all.